Sa lungsod Sagna sa lalawigan sa Bohol, giulagway nga malampuson ang pagtapos sa barangay ug sangguniang kabataan elections 2023. Giulagway sa mga opisyal sa lungsod nga malampuson ang ilang kampanya nga one Hagna kontra bigay sa piniliay. Gipasikarbo ni Hagna Mayor Joseph Pranyola nga mamahimo di aing mahitabo ang imposible sama sa vote buying usa sa malupyo sa lungsod mihangop sa kampanya nga maghimo sa mga kandidato nga mamalitog boto matod sa hipis kapulisan sa lungsod. Kamalinaw ng eleksyon sa lungsod ug ang vote buying polos tabi-tabi lang. Kami tanan proud gyud, mahappy gyud, and I hope this will also serve as an inspiration to everyone. Yes. Nga Mga lungsod kaya kaya gyud ay dili gyud ay kuan. Dili gyud ay imposible. So, next election, no vote buying. Dako kayo ang kahimuan o epektibo gyud ang kontrabigay kay sa akong gyud paniid sa mga barangay. Grabe gyud ka gyud nahadlok ang mga candidates nga muhatag sila gyud. Ang atong mga kadauhan puro sila naniid sa usag-usa. Dili makadawat og na mga report sa mga allegedly ng hatag pero kutob na lang sa Marites. Wa gyud ingon nga na dakpa na to on hand. The election of Hagna is generally peaceful and there are no election related incident that happened.